mi sa Cam Hills karon. So bidahon mo naging dalan dre. Bidahon nga gamay. My goodness. Terus kurbada pa gid. No? May kayo. Terus residential siya. May mga balay-balay. Alright, abot na mi. Grabe ka pangason. So extra careful lang kita dre guys. Dre kay dagko yung batungan. Ay. Dagko yung bato guys. Gamay mo sakyanan murag delikad. Pero gamay ra kaayo. Ibabaw then mo na yung dalan. Woo! Guys, naday kami karon diri sa Cam Hills Cafe diri sa Gusa, Cagayan de Oro City. Ang kauban is si Myra. Hi guys. So tara. Okay, sulod ta. Dagan ni vlog diri guys, pero mag-vlog afon ta para may sa atong channel. Sulod ta. Cam Hills, home of Giko Cafe.
So pag namoy time visit na lang mo dire. Nararin dire sa Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Tag 30 ang entrance adults and 15 ang sa mga kids. Guys, ano ilang ubos. Wow. So tara, proceed tayo to Pikas. Game Mayra. To Pikas. Nag-offer po dahil sila mga foods dire guys. Kung gutomon mo, nara mo yung mapalit makangkaon. Sadag yan. Oh. From the trees. Oh. Oh, saka ta guys. Careful lang kita dire. Oh, wow. Nawa. Oh my god. Nawa. Oh, kay ganda. Kay ganda. Ganda ng view. Oh, overlooking Cagayan de Oro City. Kita kayo din. No? Makita mga boat. Rough road gamay dre guys pagpadulong pero gamay ra pud kayo. Sa unsa nga sakyanan basta dili lang katong mubo makaya ra dre. So unsa ba yung giulat visit lang mo dre. Kanay mga kwan. Larks. Sulat. Para to. Sulat. Tagang kayo sulat-sulat to. Okay. Siya daw palapad drone dre kaso wala may ato drone. Ano yung order guys? Burger with fries worth 200. Pati tubig. Ah, anong view? Magamot na yun. Kaya dyan ang view. Kalami. May galang burger with fries. Ano? Hindi taga na lupit. Pero Yummy kayo. Tulad ka? Pinakamit, ipaglaw, nagpapanet, sa Faye. mga mata, So guys, maura to. Dire rami taman ani nga video. So if ganahan mo nga ni klase nga video, please like and subscribe to our channel. Bye. Bye guys. See you in the next video. Peace.